gisaysay ni San Pablo ang istorya sa atong kaluwasan. Ang unang nahitabo nga iyang gipalambo ang pinili niyang katawhan, ang kaliwat ni Jacob, katong 12 ka nasod or 12 ka tribo, mga anak ni Jacob or anak ni Israel. Unya gidala sila sa mga patriarka sama ni Moises ngadto sa yuta nga gisaad diin gibuntog sa Ginoo ang 7 ka nasod aron maghari sila didto 450 years. Niya doon na dito'y hari nga gipili sa Ginoo nga gidaig niyag maayo, mao si David. Pero ang misyon ni David mao ang pagpatay sa ilang mga kaaway o pagpasurrender nila pinaagig espada. Niya katong maong gingharian kay nabuhi mas espada, gibungkag o gipatay pod pinaagi og espada. Mao na naulipon sila og nisaad na sa Ginoo og bag-ong hari nakaliwat ni David og mao na ni si Jesus. Nya unsa man gingharian nga gihimo ni Jesus, dili na gamit ang espada, gigamit na ang gugma. Mao na sa atong ebanghelyo karon, gipakita ni Jesus nga iyang gihugasan ang tiil sa iyang mga tinun-an. Apil na ang tiil ni Judas nga nahibaw-an ang daan ni Jesus nga magbudhi kaniya. Matod pa niya diri, ang misalo kanako sa pagkaon nahimo nakong kaaway. Nya ningon din siya, buhata sab ni ninyo. So karon ang angging harian sa Ginoo dili na territorial. Unsa naman? Mystical. Mo nang itawag mystical body of Christ. Kana bang connected ta tungod sa atong pagtuo o pagbuhat sa gisugo ni Kristo. Sige, lingian na imong tupad ing na membro ka sa gingharian ni Kristo. Pangutan-a ba ing na membro ka aning iyang gingharian? Wala na ni siya'y teritoryo. Mao bitaw dinhi sa atong parokya, nagpasalamat nga ang nakigmembro nato dinhi territorial parishioners o online parishioners. Nya kon mangayo ganitag hinabang pinaagis ato mga slat-slat ang mamalit ang taga dinhi o ang kadtong dili taga dinhi, mga online parishioners. Salamat kaayo. Nya ako lamong taga-update report sa atong slots nga nahalin. As of yesterday, sa atong SBF DAG, ang atong halin niabot na og 17,009 slots. Pakpak. Kandaghana. Nya kutob sa nipalit ani na membro sa gingharian sa Ginoo. Nya kadtong wa mo palit, bisag nakadungog unya naagyoy ikapalit, dili na membro sa gingharian sa Ginoo. Nya sa ato sang special slot kadtong para sa atong Holy Week o sa fiesta, 45,000 man to ka slots atong ibaligya nga GPHJ or God's Protection, Healing and Joy. Nya ang ato sang halin ning abot og 45,742 ka slots. Pakpak. So equivalent ni siya 4,574,900
209 pesos and 47 centavos. Nya ang atong total nga gasto, ang total lang niabot sa 4,484,097 pesos and 72 centavos. Natay sobra nga 90,111 pesos and 75 centavos. Pakpak. Ang namalit ani dili man gyud tanan taga dinhi. Bisag imo nang susihon imong tupad na magipipila dihang wa gyud kapalit. Tag 100 raman ni siya. So mo na ang nipalit member sa gingharian sa Ginoo. Ato lang anaon pagsulti kay nakighiusa man dinhi bisan og dili taga dinhi. Nya do na pagita atoy 10 slots challenge. Ang nakaapil sad niabot og 372 ka 10 slot challengers. O, di ba? Pakpakya ko. Mauna ni ang gingharian sa Ginoo na ang taga-Canada, taga-Australia, Amerika, Europe, China, asa panandapitang lugara sa tibuok kalibutan, pwedeng mamimbro dinhi sa maong parokya nato, pinaagi sa ilang pagpadala og hinabang. Ug mao kini kaning ilang pamalit nga slots, mao ni ang gesture or kanibang buhat sa paghugas sa tiil. Kay unsa man ang paghugas sa tiil? Ang pag-alagad sa tao nga mga nanginahanglan. Kanabang alagara nimo ang nanginahanglan, apil ng imong kaaway. Kamong mga asawa, andam ba mong muhugas sa tiil sa inyong bana o sa tiil sa iyang kabit? Anda mo? Sige, tubag. Dili. Dili na mo mamimbro sa gingharian nga gitukod ni Kristo. Kamong mga bana, andam ba mong muhugas sa tiil sa inyong asawa o sa tiil sa iyang kabit? Mga bana? Wagi tingog. Dili na sad ka mamimbro sa gingharian sa Ginoo. Ang kuan, ang pari, andam bang muhuga sa tiil sa mga parishioners, apil na tong magsigig libak o magsigig daot niya? Ug ako'y pangutan-on ninyo, okay, pangutan ako. Of course. Kay kahibaw gyud ko nga kanang gasigig kontra nako, gasigig libak nako, sooner or later makapalit ra sa nagslot. Maabot ra gyud ang panahon na. Muna ingos Kristo, kinahanglan mahisama gyud mo nako. Dili mo mulahi nako. Muna sila sad si San Pedro ang nagsunod ni Hesus, ila sang gihigugma ang tanan, apil na si San Pablo, ngat kaniadto Saulo nga nagsigig lutos nila, mao pa gani nagpatay ni Esteban ang atong unang martir. Pero sa may nahitabo sa sige nilang higugma ni Saulo nga kaaway, nahimo gyud si Saulo nga usa sa ilang lig-on nga kaabag sa pagsangyaw sa maing balita nga mao'y nagsuwat aning first reading nato. Mahimo ra gyud na natong higala ang atong kaaway basta di lang kita mangaway, magsige lang tag alagad. Ang ilang panginahanglan tagaan natog alagad. Kung gusto sila nga ila kang kuha ag yuta, ihatag ang yuta. Kuhaan kas imong kwarta, ihatag ang kwarta. Ana nya human awayo na sad ka, sige lang yun, hatag. Moabot gyud ang panahon nga magsige na sila og pangita nimo kay mangayo na sa naglaing pabor. Kay mao man ginang mga yawanon magsige man nagpangayog pabor. Ang kana mga Dios noon magsige naghatag og pabor or favor. Kanabe lingi ay mong tupad ing namuhatag kag pabor nako o mangayo. Okay. Kadang mga ginikanan na magsigig sugo sa mga anak,
Wa na, peligro na nang mawagtang sa Pasig. Nya kanasang mga anak nga magsigig pangayo sa ginikanan, mahinumdom las ginikanan kung mangayo na, unyag di gani, wa gani pangayoon, muralagway, bili ang ginikanan, kana din asa na membro sa gingharian ni Kristo. Kanang pare nga magsigilag pangayo o pabor gikas parishioners, kana di sana mamimbro, kana sang parishioner nga magsigilag pangayo os pare, mo pay apiki kay kolekta pangyoon pa, kana din asa na mamimbro. Karon ihatod nato sa Father Arnel Ponce ngadto sa kolonya, na ipipila nato dinhi mohatod atong iampo nga maliwat unta siya ni Kristo, nga adto unta niya dito pabungahon og maayo ang iya sang paghugas sa mga tiil sa tanang katawhan alang sa kaluwasan. Mao na sa atong tubag sa Salmo, mapahinumduman kita unsa to itong tubag, hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Pasabot, akong sundon ang kaayos Ginoo hangtod sa kahangturan. Ug ato ning buhaton, porting nindutang puy-an sa kalibutan. Mao ni atong parokya ninindot tungod kay daghan ang nakighiusa nato nagpamimbro sa kuan ni Hesus iyang gingharian. Ang atong SBF na apay kuwang nga 58,991 ka slots nga tag 500 per slot para nis pagtukod sa tong building. Naay ni comment sa atong YouTube, giingnan ko sa usas mga nato sokom nga niingon, Father, ngano man nga sige man kagpanindot anang kumbento og simbahan nga wa man magsugo ang Ginoo ni ana. Ang sugos Ginoo alagaran man ang mga kabos, dili man magsigig panindot anang simbahan. Nako kani siya nalimot tingali nga ang sugos Ginoo ni Solomon katong anak ni David, specific kaayo ang paghimo sa templo og pagkahuman niya atong maong templo. 46 years man tingali to nahuman, maoy labing nindot nga templo. Ang Ginoo mga igsoon di gina muhimog bati, ang himuon sa Ginoo nindot. Ang Ginoo di gina magmantinil, tanawa ra gud nang imong naong o gimantinilan panas Ginoo hiwi unta kag ilong, gimantinilan panas Ginoo nangahibat unta nang imong bakba, kanang imong mata nangapikot unta nang pikas kung gimantinilan patas Ginoo. God is creating perfectly beautiful creatures. Nya kita sang nagsunod sa Ginoo maghimo sa tag nindot nga mga butang aron ang kaayo sa Ginoo ato gyung masangyaw. Kay kun dinhi magsige mog donate og kwarta nya ang inyong gilingkuran gipang-anay, dili na mo diha kaluhod kay wa nay ludhanan, moingon gyud mo hain man ang kolekta aning paria. Labi na gyud mga paong na ni atong suga nya maputla na tas kurente, hain namang kolekta aning paria. Pero kalois Ginoo basig dili gyud mo kasaway nako no og hain ang kolekta, kay sa inyo palang gilingkuran makaingon na mo murag sobra man ni kaysa among gikolekta. Okay, pila ra may kolekta nato dinhi, pero naa man sa mga online parishioners magtan-aw mo aning ato mga facilities dinhi, makaingon jud ka hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Kay kundi patungod kay naay Ginoo gimantinilan ra gid unta ni natong atong mga butang dinhi. Mao na ang paghatag sad nato sa atong mga kaigsuonan ug mga hinabang wa dili sad mantinil, nindot sad nga mga hinabang. Tanan ato gyung buhaton for the glory of God. Mao na ang paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuonan
ang pagpaubos o ang pag-alagad mao ginay makapanindot sa atong kinabuhi. Kanang pagsigig panaway, kanang pagsigig criticize, kanang pagsigig daot mao ginay makapangilad sa atong kinabuhi. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon din agyud ta manaway. Sige na. Nasugod karon di na ta manaway. Ha? Aron wa nay ma-insecured. Manindog data mga dili hinawayon.